Gipasigarbo sa nakalain-lain grupo sa mga artist ang talento sa mga NegOrense sa niaging Grand Tourism Roadshow Launching sa Dumaguete City. Gipasundayag sa mga artist group ang lokal na mga sayaw, awit ug musika. Usa ni sa mga proyekto sa kagamhanan sa probinsya para maila sa publiko ang mabulukong kultura sa mga NegOrense. This is going to be brought to each and every LGU. Pero not on this scale, pero we will also get local artists sa lain-lain pong LGU, bringing the culture of Negros Oriental and reviving it at what it used to. Governor Chaco Sargabadia, he immediately wanted to do the tourism roadshow for the whole province of Negros Oriental, spreading culture and the arts to the farthest municipalities because he doesn't want any destination left behind. Niapil sa bugpasundayag ang uban choral groups gikan sa Taiwan, Bohol, Bukidnon, Cebu, Tacloban ug Zamboanga City na anapot karon sa Tagbayan alang sa labing unang Siliman University Choral Festival. Tumungsat sa roadshow na mapaibalo sa katawhan ang uban pang mga tourist destination sa probinsya sa pagbisita nini sa katalungsod ug siyudad. Nang hinaot ang kagamhanan sa probinsya na mabalik ang kadasig sa turismo sa Negros Oriental, pinaagi ni ini. Gikan sa Dumaguete City, kini si Anton Dugan alang sa mayong balita sa Central Visayas.